mga kaigsunan, kiniusap si Jojo Bersales sa programa nga Kabilin sa atong hugna karon niata sa Bogo City. Makita ninyo sa akong luyo ang simbahan sa Bogo. Niata kay atong subayon ang Semana Santa sa Bogo City. Ubani ako ninyo, ini atong hugna karon sa Kabilin. Mga higala, sama sa practice sa tanang mga Katoliko sa lain-laing lugar sa kalibutan, ang mga prosesyon may tabo sa Semana Santa magsugod sa Miyerkules Santo. Ang Miyerkules Santo nga prosesyon mao na ang primero prosesyon nga makita niya usab na dinhi sa Bogo. Atong ikahinami karon ang lain-laing mga personahe nga naapil niining prosesyon sa Bogo. Yun na atong lantawon kining usa ka karo kay dili estatwa ang nakabutang diri nga mga sundalong Hudiyo kundi buhi kini sila nga mga tao. Ato kini ikahinabi karon. Kani mag-isang karuha nga nay live na mo po'y available nga nay posible nga magbarog mag video ba. Ning apel ko kay naman ko gipatay sa kong lawas nga aron kini akong ibatag mawa kay kung sakripisyo ka nam gihatag sa Ginoo sa imo sa ato. Makikinabi kita karon mga kaigsuunan sa Vice Mayor sa Bogo City si Engineer Santiago Sevilla kay duna sa ang iyang pamilya karosa dinhi nga nagprosesyon karong Semana Santa. Ang imahe mo ni ang Nazareno nga gisakit nagpasaan sa cross. Ika na sa among apuhan sa apuhan ang pagka-tao na ko daan na ni I think mga 100 plus years na ni ang maong karon. Antod karon ang nag-atimanan na niron kanina nga akong mga bata o kang umagad. Nya karon sa nang hitabuha ila na sang gitrain ang ilang mga anak pag dikural sa maong akaro. Amo ni gihimo na ni para dunay sunod. Sa Semana Santa kaduha, Miyerkules o Bernis. Gisunod na itong karaan nga papaagi to, duha yung makina nga nagda. Sa karong prosesyon na, way nanguha, ang sa Bernis Santo, purot na atan ng buwak. Wa sa mikibaw kung sa ilang purpose na ang ilang gikuhang buwak, basta nga, ikuha sa buwak, nila pasagdan lang namo. Igbalik na sa karong nga rin, beer na wala na yung mga buwak. Kada to yun na, sukad pa sa kupag dawat na ni mo yun tradisyon na. Agi lang sa og pagpasalamat nga gitagaan tag may lawas. Amo ning saad nga basta na pa mi ang tanan na mong mga anak apo mo gi mosunod. Dili na mo na ihatag og lain. Mga higala, mubalik ang Kabilin human niining gamay nga mga pahinumdum.